Hello mga idol, atong hisgutan ning kahimtang sa Cebu mga idol. Dili na to basulon ang Ginoo mga idol nganong gibaha sila mga idol. Tungod kani sa mga tao mga idol na-stack up na ng mga drainage sila di mga idol, mga kanal nila mga idol ba kay tungod sa kadagang basura. Ikaduha mga idol kaning ilang project na kaning flood control mga idol, dili maayo pagkahimo. Mo nang ang tubig nangita og laing dalan, naabot sa sentro sa sa highway mga idol, naabot ug nisulod pa sa ubang mga balay ug nangadaot mga balay, nangatumba ang ubang balay mga idol, na napawan ubang balay ug ubang sakyanan nangaanod. Muna mga idol, ayog basula ninyo ang taga Cebu, ayaw nyo basula ang Ginoo kay tungod na sa diha sa kahimtang sa mga basura daghan na kayo ug kanang flood control na dili maayo pagkabuhat. Mo nay atong hinungdan, mo nang nahitabo na diha kay kanang bagyo perminti ra man na. Sunod tarungon na inyong mga kanal diha ug kanang mga flood control tarungon pud pagtrabaho para maayo ang dagan sa tubig ug dili na magdunop balik.